RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kini usa ka mahuyang na taga Cebu City. Apan kasamtangang ni anak karon sa Mindanao. Ang ito matatampo nagdasingan nga Paulo. Oh, kumusta naman ang gihimo ni mong parol? Kumana ma, itaod ko na lang ni. Ah, sige anak. Sige na, itaod na na. O ma. Kuya, video. Tama to. Oh, bisa man na may abot. Karon pa mo kumakakita ng naunga din. Paulo, inighuman ni mong taod, ana. Tabangi ko dinis karinderya, ha? Kaya marag ubay-ubay yun ta customer karon. O ma, Order po niya ako, unya, usa ka kanon. sige. Ay, sige lang. Todd, ikaw ay naghimo atong parol ganina nga gibitay na mas gawa sa inyo? Ha? Ay, sorry. Nakakita mo good ko nimo ganina ba nga nagtaod og parol. Maunang anak ko. Nice mong pagkahimo. Dili usual ang design. Kanang makita nimo nga mga baligya sa daplin-dapling. Oh, oo. Maghimo ko every time padong ng Pasko, good? Wow, ka-nice. Ako na si Ariel. Ikaw, Paulo, nice to meet you, Pao. nice to meet you, pod. Yan na imong sudan, no? Huwag kanon. Thank you. Gutom na gid kay ko. Ay, kapuy, ha? Ubay ko, ubay yung customer ganina sa mama mo, eh. Sa karinderya. Dakan kay ko gihugas ang plato ron. Murag hapit, tibok adlaw, nagsige ra gid kugas. Sige hugas og plato. Oh, si Marie man nanawag. Hello, Ay, salamat kay Dilik busy. nanawag lagi ka? Mga ang taog mo, bi, Sabado man. Na, basig dili ko tugtan, oy. Basig patabangon ko ni mama sa karinderya. Hala ha? Others na kay ka. Sa ka na nga nakagraduate sa college, no? Kung di ko manawag di mo. Meron ko na sa kagiplanong mapakita. Dili man sa ingon na god. Busy lang gid kaayo sa karinderya. Basta. Kung ginahanan ko mo ana sa inyo or paranghinan di ka ni mama ni mo akong buhaton. Marie, Basta mauna to. See you tomorrow. Ay, okay ra, uy. Nganong dili good? Ikaw na good na. Tinuod, tita? Okay rin yung mga agmi ni Paulo ron? Okay ra lagi, Marie. Wa gyoy kaso nako. Kay ako, malipay gyud kong magtan-aw ninyong duha. Anong di ba lang ni mo puyaban si Maripol? Kwapa, sexy niya, bright side. kuya, Na? Basin dili ko type, kuya. Basin pang friends lang gid ko kutob. Ay, banga ka ni manghod ako, eh. Kaya kung ako pa siya, puyaban di ka, eh. Pasagdi na lang gud na sila. Basin, padong gyud na sila diha. Marie, mag-ilis ako ha. Then, ato na ta. Sige, Paul. Huwat lang ko ni mo din Ganun din naman ito sa hotel nag-inom ay. Chill drink lang akong gusto. And storya-storya. Kaya kung mag-bar ta, for sure, dili kita magdungog. No, basig dako kitong mabayaran din niya. Ayot ka bala ka, uy. Drinks on me. Wow ha, dato. Pero honestly, the reason why gusto di ko makakita ni mo, kaya gusto ko mangumusta ni mo. Okay naman ko. Anong day ko? Wapagiri ka ni Sulti nalas tinuod. Lisod man. Mas maglisod ka kung ipadayo ni mong ang expectation nila from you. Naglibo ko kung siya na ko sila sa pagsulti. Naibaw manggod ko. Umasuko sila. Pero forever masag ka mag-antos. Marie, okay ra.
Okay na ako nga na ako'y friend nga sama nimo nga nakasabot na ako og dawat ko sa kong pag-ako. Nag-oo lang ko. Ha? Ano naman? Mularga naman ko sa US. I will be staying there for good. Ha? Mauna kikita gyud ko nimo ron because somehow concerned ko nimo pananglit wa na ko. Unya magkinahanglan ka nako. Mulor ka di ka? Oh, best. Paulo? Oh. Ariel? Daan pagid ko nga ikaw, Gyud. Nagduha-duha kong mudool. Kay nagduha-duha ko kung ikaw ba Gyud ang ako nakita sa layo. Mong niya, ni dool Gyud ko nimo. Pero ikaw gidi ay. Best Marie, si Ariel di ay. O Ariel, akong best friend. Si Marie. Hi. I thought imong iyaw. Ha? Dili, uy. Kung kay baw pa lang ka. Ha? Marie. Nalingaw kay ko sa tong panag-uban ron. O, thankful ko nga mas nakaila ko nimo. Oh, ingon mas ako, Ariel. Ganun din naman lang kamatugan sa imong pinuod na pagkatao. Sa imong family. Isuraan na uwi nga everyday pa may kang nagtago sa pinuod mong gibati. Lahi manggod sila. Labi na gid si Kuya. Ha? Nga no? Manapat di ay? Tingali may posibilidad kung mahibaw siya. Tuod ngano ding naabot ka din sa among dapit, uy. Well, givisit lang ako akong lola. Mustay ako din 5 months. Pero after, mubalik na ko sa Mindanao. Busy ka, uma? Dili man. Malaag ta? Ha? Asa man? Dali na! Mga una ta. Wow, ha? Dagan di kay kag gidang bawon. Di kita magut man ining kalakiha. Ini atong picnic. Nindot sa ning napili ni mga spot din sa Busay. Kay kita lang yun. Siyempre no. Di ko gusto nga magutman ka. And, siyempre, nag-research kong daan din. Oh, ikaw yun. I like you, pa. Ha? Bitaw. Ariel, Thank you, nga. Nakigsuod ka gid nako. Kaya sa tinuod lang. The first time nga nakita di ka while nagtaod kag parole sa inyo. Gaan gid kayo kung buot nimo. ingon man sa ko, Ariel. Thankful sa kay ko nga nakailat ka. Kay every time nga mag-uban tano, wa ko'y kinahanglan itago. Libre ko nga magpagawas sa akong pagka-ako. O, komportable kay ko nimo. Huy, ano ka, uy? Tutok man ka na ako. Naibuling akong naong. Wa man. Pero sa tinuod lang, kanina, nagkikay kong kakising mo. Ariel, Pwede? Ariel. Kuya! Payo ka na ko! Kung sabay na hitabo din Ano nag-away man mo? Kini nga lang yung bayot mo hinungdan. Kung si Bayot? Doon ay nakakita nila ng Ariel nga bayot. Kaya di bakasyon nila sa atong dapit. Nagkuyog silang duha. Paulo, unsa ni ka tinuod? Ma, Bayot ka? masulti man ko ninyo, pero naglibog ko kuno saon. Sa ato pa tinuod di ay. Ma, Dili ko madawat na may anak kong bayot sama nimo. anak ko ni mama.
Ikaw talaga ngayon. Musabot lang ko. Layas! Wa ko'y anak nga sama ni mo! Ma! Layas! Dili gid sila makadawat na ako sa tinuod na akong pag-ako. Ano may plano ni mo ron? Ipalayas mo kanila. Bahala na. Muban ko nimo bisan asa. Kung mauna, ado ta puyo sa amo sa Mindanao. Dili ka kayang biyaan sa dinhi nga ingon ani imong sitwasyon ron. Mahal kita ka, Paulo. Mahal sa kay ka Ariel. Ug karon pa kumubatig sama ni ini. Karon pa kumubatig kalipay nga sama ni ini. Nga maka-express na ko sa akong kaugalingon. Sa akong tinuod nga pagkaako. Milayas gi ko sa amo og nana ko sa Mindanao karon ng puyo kauban si Ariel. Og wa ko magmahay sa akong pag-uban niya. Tungod kay wa ko niya pasagdi og na-feel gid nako ang iyang pagpangga og pagmahal diri nako. Dini na lang kutob og daghang salamat RMN. Mo kito mga hikalang kaagi ni Paulo nga taga Cebu City apan nga samtangang niya karon sa Mindanao. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulan Somewhere Only We Know.